Mga kabangas, niabot na among delegates. Among mga delegates nga gikan sa nagbabay-babay uroy. Wala mo mga delegado gikan sila squad. Gikan man sila mga kabangas sa kwan. Ato Netherlands. Kana nagbaboy-babay mo na si Sharon. Mami Aileen na, Sharon. Donggo na ilang ano, Batsilor. First honor, Miss Elijah. Niabot na to mga delegado, mga kabangas. So gikan ni sila sa kain. Balod kayo dito? Man ni si Andre Boy, okay na mo niya akong pinakakusgan, no? Alright, babo. Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow. Much love from Little Yas to